Gamao. Di ka maawa. Uy. Sige ka bangga. Wa ko mo angay sa gupit na wala man. Dari ko karon guys sa kuan mall. Naada ko sa mall, muduwa ta dali na ilahang arcade game, muduwa ta mo suway tag kuan ba. Palit sa tag tokens. Dili tag pila niya token te. Dari ta mo suway kay murag mo angay ko dari tanawa. Murag ni pair, murag ganahan ko makakuwag. Ya ka makakuwag staff toy mo suway ta. Sama ni kani kita wala di maliko kana iwi lang ni lisod kani ka pila magbihog kani butong gens arong makasakay ta dani sani man ni cowboy taga-sil bala na bala ang ngay bala na basketball player na kalog na ako dati kasyat masyat ako masyat madya ba kaya nakasyat ko masyat ako shot. Agay pala. Balintah. Gani kay murag mo amay mo dali. Dapat udah. Ala, wala mi din miss. Dikit na tatanawa na ay kuha mo try ta tani buha ay paita uy mga unta ninyo guys.
uli na. Masugay ganyan ako aron ning kuha nag-uwan dani palit ning ani. Ning kuha nag uwan ning duwak na kanina ra ko sugam.